Norin Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Norin. Recorded by X Thunder Gaming. Makigbuwag na ko nimo. Nurin, Nagtuo kang wa ko mahibaw sa imong pagbinuang nako, Joey? Gipaabot ra nako nga musulti ka nako sa tinuod ug mag-usab ka. Pero murag tan-aw nako nimo wa man kay plano. Maong magbuwag ta. okay, fine. May rasad kay kinakigbuwag na ko. Aron dili alisod para nako. Unsa? Mayo pag makichat-chat ko din lain. Malingaw pa ko. Da, di lang ta palabig seryoso aning butang. Kaya basig binuangan na sa niya ta. Oh. Uy. Namay ni chat. Robert yung pangan. Kuyugdan, ako'y palitan sa mall. Sige ba? Wow! Milagro, ditsug-sugod. Sige, i-chat na ko ang time o ang place kung asa ta mag-abot ha. Okay, Day. Ha? Dili ka mudungan ako uli. Una na lang. Asa pa man di ka? Gabi naman. Na ako'y ka-meet up. Wow ha? Bago pa lang gani mo nagbuwag ni Joey, nana din kay ka meet up. Malamang! Ay, lisod po kayo, mauyan to na kong tawhana nga, wa man to'y ayo. Pasag di na lang gugkugod. Basin pa diig mo na ni akong forever, di ba? Okay, fine. Good luck. Nurin? Ikaw si Robert? Ako. Kagwapa man din ni mos personal, oy. Ha? Thank you. O niya, asa man taron? Ikaw, asa man ta? Sure ka? Basta sure ka na, ha? Ako ang imong gipangutana. O, lagi. Chicken ta? Onsa? First time pagkandi na tong kita, makik-check-in dayon ka? Kabastos ko ni mo. Nurin, kang alagkos ka ng tingog. Tungod kay bastos ka? Ako pa ni mo na may pagmupauli ka. Unsa? Papaulion ko nimo? Bago pa gani ko labot din eh. Wa ko'y labot. Kung gusto ka, laag og imo. Ayaw kog sa muka. Bye, manyak. Ha? Nurin! Mauna diha. Ay, dawato na lang gitingali na ako nga wa ko'y swerte ani mga lalaki. Kung dili to udway ayo, manyak sad. Pero magkatawa ko ha. Grabe kit yung guts, no? Nga nangayo din siya ng butanga bisag unang higayon palang ganit ninyo nga nagkita mo. Mulang? I-chat ang kraho ay. Noreen, sorry na. Abi manggod na ko nga parehas ka sa ubang mga babae. Pasayloan ako, please. Pahala ko rin diha. Isin ra giti ka. Aw, mas maayo gid ganit tingalig, i-block na lang giti kabi. Ay, Noreen.
Nausaman ka nga wa pa magkamag-ilis diha. Nga naman day, ma. Asa man day ta? Ato tas bahay ni Ate Jordan mo. Nang-invite man to. Katubang border na to dinhi sa una nga bayot. Bag-o naman ang iyang bahay ron. Unya, nagpa-blessing sila ron. Paadtoon ta. Oh, mao ba, ma? Ay, salamat. Nakaanhigod mo. Hi, Nong. Uy, kadako na ni mo no rin. Uy, parison mo sa akong pagumangkan. Ha? Naadi kay pag-umangkot? Oti, oy. Ay, asa man. Ay, tuwara ay. Mao pag-abot ay, bago pang abot. Siya? No. Pasensya. May langay. Ay, okay ra dong. Ay, ila-ila mo sa anak sa akong landlady sa una, nga nangabang pa ko. Si Noreen. Nurin? Ikaw? Ay, managkaila mo? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kaila kaayo. Abi, mo gani mati dyan. Kining... Tito, mag-istorya sa Miss Gawas, ha? Okay ra? Kini ma'am, sorry gig kayo, ha? Mag-istorya lang ko ni Lorin sa Gawas. Aha. Ako sa ni siyang dalon sa Gawas. Unsa ba? Nga nang gidaman ko ni mo dinis gawas. Imo paging gitabunan akong baba. Mahadlo ka mo sumbong ko nga nanghagad ka check-in ako. Hindi mo lagi ng mauhaw ta. Unsa ba? Sige ron, sige ron. Tulirog balik ka to. Kisan ta ka. Unsa? Ikaw ba? Pasultihas ako. Sayop kasi mong gituhuan ako. Nga, gitistingan naman ti ka ba? Unsa? Oh, gitistingan naman ti ka, oy. Gitistingan tara ka. Pila na magud ka mga babae nga ako nga gitry og meet up gud. O karaghanan sa mga babae nga ako nga gi-meet up. Magpagamit gid sila. Unya ikaw man magpabayad. Ha? Oh, mao na. O dili man sa ingon nga pagpang-judge, no? Pero kadaghanan sa mga babae karon mga nindot kay mo dasel lang kaog lingon. Magtuotang tarong pero di ay manggamitay. Pwes, dili ko ingon ana. O gani nga mga hikupa sa ilo nimo. Pero di man gikamutuon ako. Unsaon ako pagkahibaw nga tinuod nang imong gisulti nako. Nga dili ka ingon ana. Sige ko na be. Hatagi kog lain chance. Hatagi kog lain chance. Okay? Ila-ilahaw na ko before ka mo judge na ako. So, unsa na may status ninyo rin ni Robert? Getting to know stage. Mag-ampo ko nga unta, kamo na lang gyud. Aron sad mapahimutang na ka. Day, Day, wa na ka magkabata, no? Og labi nang wa na nagkabata sila sa magpapa nimo. Unya, nag-inusara rabi ka nilang anak. I know, wa ka nila gi-pressure, pero one thing is for sure, deep inside, gusto sila makakita nimo nga masettle na ka. day. Norin, taon-taon sana ko paabot nimo. Unsa man wa pagyapo ko chance nimo. Ang tinuod, Robert. Gisugot na ka. Sure ka? Oh, lagi. Tarong ba? Kita na. Yes. Yes. Isa na ko, Norin. Panggaon ug mahalon ti ka. Robert. Ipa-ila-ila na ko nimo sa imong mama? Oh. Gusto ko nga makailas siya nimo. Sige. Kailan saman? Ma, si Norin.
Uyab na ako. Unsa? Hi, tita. Nice to meet you. Oh, di ba miingon ko nimo? Nga wa kay laing uyabon, di si Jasmine lang? Oh, ma, unsa ba? Pasensya ka na, Day. Pero karon pa lang, ingnon ta ka. Ingnon ta kang gaan nga wa ko'y gusto nimo. Ma. Sorry, Norin. Sorry sa neta po. Kinsa man tayo das Jasmine. Oh, manang babae ang gusto nila para nako. Anak na siya sa among family friend. Unya. Unsaon man nga wa man sila gusto nako para nimo. Dili sila makabuot nako, Norin. Dili. Ikaw ang akong mahal. O kung makatigom nako, ikaw ang akong pagkaslan. Robert. Awat ra ang pamilya nako. Ilabi na kay may umaabot naming anak. Dili magud mi gusto nga magpakasal nga bugat sa ilang buot. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka to mga higala agi ni Nurin nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga regulahan. Sometimes. Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanamon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.